Kwenta ka tuig nga nag-alagad sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD, ang radyo sa katawhan. Takna sa DYRD, ang friend mo forever, alasay stress. Kining inyong gisaligan nga tulumanon, Patrol Balita, makita usab sa Channel 5 sa BCC-TV ug sa Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV ug Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM ug sa 88.9 DYNC Lion FM sa Tubigon. Gisaligan nga magsisibya sa radyo, broadcast journalist gaduol sa kasing-kasing sa katawhan. Atoy Kosa, dangpanan sa mga nagkinhanglan og tabang, kasaligan sa mga gustong mutabang. Atoy Kosa, anchorman sa numero unong buntagong balita sa DYRD. Patrol Balita, uban sa gisaligan og veteranong broadcast anchorman, si Alagad Atoy Kosa. Gala may buntag katilibang bulanon kabisayan ng Mindanao nining adlaw karon nga Sabado. Pitsa 27 na nining buwan sa Enero tuig 2024. Salamat sa Dios sa tanan nga mga grasya nga atong naangkon. May buntag Bohol, magandang umaga Pilipinas. Kini si Atoy Kosap sa DYRD Patrol Balita. Amagatud sa labing labas og nagkisikising mga balita. Gikan sa lawak balitaan aning istasyon DYRD. Aduna sa mga live reports gikan sa mga patrollers. May buntag sa sayo nga nagpaminaw sa DYRD 1161 og sa libuan nga sayo nga nag-view sa DYRD Bohol kasaligan Facebook, sa atong Facebook og sa DYRD Global Streaming. Ubas to mga kaubanan sa gawas, kini si Atoy Kosa pabagatud sa mga uluhan og tudling sa to mga balita karong adlawa. Pagsubang sa adlaw, nang kadaiyang mga panghitabo kagahapon ang nakaukyab sa mga tigbalita. Gikan sa DYRD Public Affairs, ania ang sakatakna nga pagsaysay sa mga nagbagang balita. Patrol Balita, ang gisaligan sa balita. DYRD, uban kang alagad Atoy Kosa. Atoy Kosa. Sa mga ulohan tudling sa itong mga balita karong adlaw, atong ulahon ang mga ulohan tudling sa mga balita dinhi sa atong dapit. Padayon gihapon ang sobrang pagpaningil o overcharging sa pilitihan sa mga tricycle sa nagbayan sa tubular. Mga sumasakay giauhat ng DOJ niyap sa pagsumbong batok sa mga padlungong driver. Migawa sa social media kami reklamo ang mga pasahero sa OceanJet nga gipasagdan sila sa OceanJet nga nangita og sakyanan sa Larina paingon sa Sikihor kagahapong adlaw. Ipatuman sa Bohol Light nining buwan sa Enero ang kapin sa peso nga kunhod sa bayranan sa kuryente tungod sa pag-uso sa presyo sa generation cost. Dakong puruhan nga ibalik na usab sa resibo ang lisensya sa pagmaniho tungod sa pagdeklara nga state of emergency sa LTO gumikan sa kakuwangan sa mga plastic card. Gikabalaka sa mga negosyanteng COPRA sa Bohol ang dugang multa og bayronon nga gipahamtang kanila sa Bureau of Internal Revenue. Samtang sa laing bahin,
Soliran sa negosyo sa Copras gitoki sa BIR PCA mga negosyante at tubangan ni Governor Amintado. Hayan madayon na nining tuiga ang plano nga pagpahigayon og cloud seeding operation tungod kay misugod na og epekto ang El Nino. Nakadawat og tag 3,000 nga financial nga ayuda ang 1,000 ka beneficiaryo sa dakbayan sa Tagbilaran. Pinaagi sa Assistance to Individual in Crisis Situation con AEX Program. Olhan tudling sa mga balita, gikan sa kauluhan. Senador Amy Marcos giingong na ni mangil nga tag 20 milyon ka pesos kada distrito ang gibudget ni Romualdez kabahin sa People's Initiative. Sa kawas sa gawas mga teachers sa Thailand dili na pa duty kung dili tempo sa ting duty aron malikayan ang mga disgrasya. Samtang nahidangat kaganin ang kadlaon ang kapin sa 100 ka mga inchik gikan sa China diha sa Bohol Panglao International Airport. Aluhan tudling sa mga balita gikan ni Cel Remulador. Cel, go. Ito silang sa Kandihay, nadakpan sa kapulisan sa Kandihay ang nagidudahan ng ating payot sa ginadili ng droga at doon sa gipaygayon ng bypass operation dito sa barangay Lungsudaan sa lungsod sa Kandihay. Alang sa ito mga balita, ikan sa kalungsuran ko dito mga detalye sa ito pagbalik. Ikan ni Maskulado, kung ikan ni Rubo Capuili Maestrado, Wilma Go. Kapit sa 1.7 milyones ka piso ang katidad sa nasakmit na Cebu atos gipigayon ini nga bypass provision sa kapulisan sa Provincial Drug Enforcement Unit kaginilang sayo sa buntag. Labi labas ang balita kompleto ni Tali at mabati sa tumulbalik. Earn Pahayahay, Earn Go. Kapina sa 6.2 milipis nga kantidad sa Cebu ang nasakmit sa nagkadayang operasyon sa kapulisan sa pagibatok sa ilegal nga dugas nining buwan sa Enero. Ang kompleto detalye sa itong pagbalik. Makat to ang kinatibok ang uluhan sa itong mga balita o nang bahin sa itong mga detalye hatod ka na to sa Marcella Feed. Kanunay ng una kasaligan nga tinugdan sa impormasyon. Ang suki sa tanan nga tulumanon sa balita. DYRD Patrol Balita. Balita. Higala pa matia kung sa imong binuhi na problema ka. Sa pagkaon wala sila'y gana, ayaw kaguol kay ani-ana. Marcella Feeds, Marcella Feeds, presko ug barato, di kalidad pa. Marcella Feeds, Marcella Feeds, kumpleto sa vitamina, sigurado gyud ang ganansya. Marcella Feeds, tubo sigurado, kita garantisado. Karon sa detalye sa itong mga balita, tungunahon ang mga balita atod ganato sa Marcella Feeds. Gituki ang suliran sa negosyo sa Copra sa lalawigan sa Bohol sa gihimo panagtagbo tali sa mga negosyante niini o mga ahensya sa kagamhanan.
Gawa sa mga magpapatigayon, mitambong sa maong tigom ang mga tinugyanan sa Bureau of Internal Revenue o Philippine Coconut Authority dinhi sa Bohol. Atubangan ni Gobernador Erico Aristotle Amintado sa nagpadayag sa iyang kabalaka sa suliran, nagpahungaw ang mga negosyante gikan sa mga nagkalain-laing lungsod ng lalawigan. Mato ni Amintado iyang nasayra nga daghang mga negosyante ang nakahukom nga muundang ning maong negosyo tungod usab sa matod pa daghang mga tulumanon sa BIR. Lakip nini ang mga multa, penalties ug dugang mga bayronon surcharges nga gipahamtang kanila. Ginamay hinungdan sa panagtagbo tali sa mga negosyante ug mga ahensya sa buhatan o ang ahensya o ahensya sa buhatan sa gobernador. Si Fernando Valleser, 48 anyos nga taga Antiquera, nagkanayon nga lisod pagtuman ang gilatid nga mga obligasyon nga angayan nilang bayran. May paabot usab sa iyang mga problema si Joy Suarez sa Copra Marketing tungod sa matod pa daghang mga resibo nga gikinahanglang tamdan. Ang gagmay ginansya di kuno igo aron matagbo ang mga obligasyon ngadto sa BIR. Sa pikas bahin gipasabot ni Revenue District Officer Baby Angeles Garcia nga mga gitakda nga bayronon gipakanaog gikan sa Central Office. May dugang sa pagpasabot si Renante Granada, Group Supervisor sa BIR sa mga laka nga angayang buhaton sa pagsugod sa negosyo aron di makabayad og multa. Atul sa maong tigong gipahibaw sa BIR nga sugod karong Enero 22 o ni atong nilabay nga Enero 22. Di na kinahanglang mubayad sa registration fee nga 500 pesos sa pagparehistro sa ilang mga pati pamatigayon. Mahi o mipadangat usab sa ilang tinguha sa pagtabang sa mga negosyante sa lubi si Buka Lucel Lagunay sa unang distrito o Govincio Felicilda sa PCA. Si Amintado nagkanayon nga naglaom siya nga masabtan sa mga ahensya ang kahimtang sa mga mag-uuma aron mahatagag suporta samtang naningkamot nga paligunon ang ilahang panginabuhian o ang maong industriya sa panglubi. Gumikan kay kasagaran kanila mag-uuma dili usab taas ang kinaadman pusa magproblema sa pagtuman sa mga talamdan sa BIR. Gihangyo ni Amintado ang BIR nga suportahan ang mga komprador sa ilang pagparehistro sa ilang negosyo o giyahan kung saan nga mapasayon ang mga tulumanon sama sa Certificate of Registration. Buka ba kaon suguban pa? Gawas kang Garcia o Granada, mitambong usab si Emma Balatbat, Assistant Revenue Officer sa gihimong dialogo ang PCA girepresentahan ni Felicilda o Maria Elena Fabre. Kini bitawong kuan sa lubi? Kini bitawong magtatanong kag lubi? Arang paitag yung ayon. Kini ray baligya nga di ka makapresyo. No, kining kopras di ka kapresyo. Magagad ka kung say ipatuman sa gobyerno og pila ipresyo. Padayon karon sa atong mga balita. Nakadako naman yung drugs ron ay. Mukapin sa 1.7 million kung musubra sa 1.7 million ka pesos ang kantidad sa Cebu nga nasakmit atol sa gihimong bypass operation kaganinang kadlaon. Si Robocop Willie, maestrado sa Italy. Willie Boy, pasok! Kapin sa 1.7 million ka pesos ang kantidad sa nasakmit sa Cebu atol sa ibigay ng ining bypass operation sa kapulisan sa Provincial Drug Enforcement Unit kaganinang sayo sa buntag. Batok ang sa kaginang ang ikatapan ipailang usa ka Amor Bantige, 37 anyos, minyo o glumad kini nga Molupyo sa Puro 4 sa dalang Talisay sa Barangay Taluto, iti sa itong asyurad. Kaganinang sayo sa buntag ng kapulisan sa Provincial Drug Enforcement Unit ng ipunahan ni Police Captain Yolando Bagutsay Jr. Nagpahigayan kini sa anta illegal drug operation diya sa Barangay Taluto. Nasundan ini ang mga ikatapan na maligya sa Gingong Cebu. Sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Juma Barrios, gihimo ang bypass operation batok sa mga gikatapan nga gisaksihan kini ni kagawad Nelson Tayag o barangay kagawad Ronald Rubante sa Barangay Taluto o gasakop sa Kustodya. Usa ka police officer bayer ang mipalit niini o usa ka putos nga gihingong siya buo sa kantidad nga 3,000 pesos pagtunol sa mga babae
sa usa ka putos dali kini nga gisikop og laing lima ka mga dagko nga putos na nakuha gikan sa posisyon sa gikatahapan nga gibanabana kani nga motimbang tanan ngadto sa 260 ka gramo o ganaha sa standard drug price mukabat kini tanan ngadto sa 1,768,000 ka pisos. Aminado ang gigatahapan nga iya ang mao mga dugas nga gihatod rin sa tao nga wa siya makaila ug ang remittance niini sa mga kwarta nga mahalin diha kani paagi sa GCash sa pagkakaroon kasong illegal nga pagpayot o illegal nga pagupot sa ginadili nga dugas ang giandam karon sa kapulisan sa Provincial Drug Enforcement Unit nga ipasaka nga sumong batok sa mga gikatahapan nga si Amor Bantie. Alang sa DYRD Patrol Balita, live Willie Maestrado, ang fan mo forever. DYRD. Dagang salamat Willie Boy sa imong report padayog dugta sa mga balita gikan sa kauluhan. Balikan nato hisgutan ng mga kalihuga sa drugas nagkadako. Nagkadako. So warag-wa gyud mo kuang gihapon ng atong mga kaigsoonan. Kumpati lang gyud gihapon. Ari kuno ta sa balita ron, no? Kay lagi makaingon ta nga kining politika bisa pag mga agaw, mga igsoon. Basta aduna nay mga kuan makabangi gyud gihapon, aduna mga ta sa tagsa ka mga tumong ba sila ang pagpangalagad. So doon ay mga balita, labihay tungod aning may ay People's Initiative, Chacha, o kisa mga nagpasiugda. Muingon, ang pila kamilyon ang ipanghatag, may mga limod, ngawa. Asa mo iklaro ani. Ito kung napaminawa ng mga balita, gikan sa kauluhan. Pinsang buo niyang si House Speaker Martin Romualdez ang nasa likod ng Senador Jaime Marcos na masangil nga tag 20 million pesos kada distrito ang gibudget ni Romualdez kabahin sa People's Initiative. Ito paminawa ng mga balita, gikan sa GMA News. Sigurado raw si Senator Amy Marcos na ang pinsang buo niyang si House Speaker Martin Romualdez ang nasa likod ng gumugulong na People's Initiative ngayon. Opisina niya ang nag-alok ng 20 million kada distrito. Definitely nanggaling sa kanila yung very attenuated timeline na July 9, tapos na ang lahat. He have derived from his office with very clear numbers identifying the staff members and attorneys involved. Sagot ni Romualdez. That is baseless. Siguro, kausapin muna na siya. Nagmamarites siguro, nakikinig sa mga marites. I'd like her to prove it. Sa imbestigasyon ng Senado ukol sa People's Initiative daw, ihaharap ni Marcos ang kanyang mga ebidensya. Kahapon magkahiwalay na pinulong ni Pangulong Marcos ang mga senador at kongresista. Kanya-kanya siyempreng perspective at reaction after the meeting. Klaro na ang posisyon ng bawat parties involved. Importante kasi yung trust, di ba? Yung tiwala ng bawat isa. Kahapon, naglabas si Romualdez ng isang liham kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Iginiit niya ang suporta ng Kamara sa Resolution of Both Houses 6 ng Senado na layong amyendahan ng ilang economic provisions ng saligang batas. Sabi ni Zubiri, natanggap na niya ang liham. Pero kunestyon niya ang isang bahagi nito na nagsasabing kahit nga raw pangunahan ng mga senador ang isang People's Initiative ay susuporta ang Kamara. Giit ni Zubiri, walang napag-uusapang ganito. Ang lehitimong People's Initiative daw, dapat pinangungunahan ng mga tao. Ang gumugulo ngayong People's Initiative sa iba't ibang probinsya, pati na raw ang paraan kung paano ito nangungulekta ng pirma ay mali at hindi ayon sa saligang batas.
At sa gitna ng bangayan ng Senado at Kamara, isang constitutional crisis na raw ang unti-unti nang namumuo. Dati pa raw nagbabala ang Senado ukol dito. May hirit naman si Romualdez sa Senado kasunod ng patuloy nilang akusasyon na ang Kamara ang nasa likod ng People's Initiative. There's just 24 of you. Get your act together. Focus on your work and stop hitting on Congress. Idiniin ng Speaker na ang People's Initiative ay isa sa tatlong paraang nakasaad sa konstitusyon para amyendahan ito. Wala raw nakalagay roong may kapangyarihan ng mga senador na kontrahin ang gusto ng taong bayan. Sagot ni Senador Pimentel. We will never have a Senate-led People's Initiative kasi alam ng senador na kung meron kaming brilliant idea on how to amend the Constitution, ang paraan na open sa amin, Constituent Assembly. Alam namin yun, not People's Initiative. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News. D-Y-R-D. Nagkasiak-siak yun ang mga baruganan sa mga senador o mga kongresista, mga higala. Bisan tuon og magkapapariha sila sa mga grupo o partido. Pero nagkalilahig mga baruganan, may tungod aning charter change. Constituent Assembly, kung po'y gusto ni Senador Miguel Subiri, doon na po'y uban nga People's Initiative ang pamaagi sa pag-usap sa itong patakang balaon. Arita sa mga balita, ano, sige ka sa kawas. Mga magtutudlo sa Thailand, dili na patunghaon silang trabaho kung dili panahon sa ilang ting trabaho. Aron malikayan ang mga disgrasya. At ang paminaw mga balita, gikan sa UNTV News. Matapos ang naging pananakit sa isang guro sa Thailand habang ginagampanan ang kanyang extra duty sa paaralan, nagpasa ng petisyon ang Teachers Association sa Ministry of Education na ipahinto na ang pagbibigay ng extra duty sa mga guro. Ito ay kung saan nagbabantay pa o gumagawa ng iba pang trabaho ang mga guro pagkatapos ng school hours. Bilang tugon, inatasan ng Ministry of Education ang mga paaralan nationwide na ihinto na ang pagbibigay ng extra duty sa mga ito kapag tapos na ang school hour. Ayon kay Education Minister Paul Jen Pernpum Tiktab, dapat voluntaryo na lamang ang pagtatrabaho ng mga guro pagtapos na ang kanilang takdang pagtatrabaho. Aniya, maglalagay ng mga CCTV sa paaralan bilang additional measures para sa kaligtasan ng mga personnel at mga mag-aaral. Makikipag-ugnayan rin sila sa mga kapulisan upang magronda sa school premises. Panawagan naman ni Pernpun sa mga voluntaryong guro o mga nag-o-overtime sa trabaho na maging maingat laban sa mga masasamang loob. Rowena Diaz, UNTV News and Rescue Thailand. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. D-Y-R-D. Inyo nabati ang nampahin sa itong mga balita. Hatod ka na ito sa Marcella Fee. Kanunay ng una kasaligan nga tinugdan sa impormasyon. Ang suki sa tanan nga tulumanon sa balita. DYRD Patrol Balita. Balita. Higala pa matia kung sa imong binuhi na problema ka. Sa pagkaon wala sila'y gana, ayaw ka guol kay ani ana. Marcella Feeds, Marcella Feeds, presko ug barato, di kalidad pa. Marcella Feeds, Marcella Feeds, kumpleto sa vitamina, sigurado gyud ang ganansya. Marcella Feeds, tubo sigurado, kita garantisado. Agna sa DYRD ang friend mo forever, alas 6:27 na. Kining inyong gisaligan nga tulumanon, Patrol Balita. Makita usab sa Channel 5 sa BCCTV ug sa Channel 33 sa South Seas Vision Cable TV ug Real Speed Cable TV. Mabati usab kita sa KISS 102.3 FM ug sa 88.9 PYNC Lion FM sa Tubigon. Sa mga nagunang ulhang tudling sa itong mga balita karong adlaw. Padayon gihapon ang sobrang pagpaningil o overcharging sa pilitihan sa mga tricycle sa Dakbayan sa Tagbilaran. Mga sumasakay giauhag ni Mayor Jane Yap sa pagsumbong batok sa mga badlungong drivers.
Negawa sa social media nga mereklamo ang mga pasahero sa OceanJet nga gipasagdan sila sa OceanJet nga nangita og sakyanan sa Larena paingon sa Sikihor kagahapong adlaw. Samtang nahidangat gaganinang kadlawon ang kapin sa usa ka gatos ka mga inchik gikan sa China diha sa Bohol Panglao International Airport. At ang mga detalye nini karong alas 7 na mga higa. Kaaso-aso nga mga balita dinhi lang sa Patrol Balita. This time check is brought to you by BJV Printing Press, located in Judge Antonio Opus Building, Corner Bienting and M. Turalba Street, Tagbilaran City. For inquiries, please contact us at 038-501-9547 or 0917-724-8119. BJV Printing Press, your new home in digital printing. Ubo? Playmix! Uba? Playmix! Plema? Igawas na! Playmix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ginama gikan sa natural nga lagundi. Playmix! Basta lagundi, Playmix! Vitex Negudo L is the generic name of Playmix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Playmix! Uba? Playmix! Plema? Igawas na! Playmix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ginama gikan sa natural nga lagundi. Playmix! Basta lagundi, Playmix! Vitex Negudo L is the generic name of Playmix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Marilyn Bernas, tag-iya sa Arnais Itiri sa 1390 Usmeña Street, Tagum City, Davao del Norte. Akong sakit, diabetes, hypertension, constipation, vertigo o gapirahanan pagyud ang akong sinusitis. Pag-maintain ako sa Jeditox Plus, may normal akong blood sugar o blood pressure, niregular akong pagpagawa sa hugaw, ug naayo pagyud ang akong vertigo o sinusitis. Jeditox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog! Mapalit sa Rose Pharmacy, Medicine Plus Pharmacy, Paz Pharmacy, City Pharmacy, ug sa ubang mga butika. Hinta ka tuig nang nakalabay, hangtod karun ako nakaangay. Salami ang sorpresa, matagtambong tas lamesa. Joji's Bake Shop, real goodness in every bite. Homegrown Boholano Bake Shop, lettuce and cakes, breads and delicacies. Joji's Bake Shop, Joji's Bake Shop, real goodness in every bite. Homegrown Boholano Bake Shop, paborito ka sa akong pamilya, bisan kanus apa. Joji's Bake Shop. BDMP Cooperative. Bohol Diocese and Multipurpose Cooperative offers the following products and services, such as credit services like business loan, car and housing loan, pension and a lote loan, member savings operation like savings deposit and time deposit, consumer services, catering and funeral services, ticketing services, life and non-life insurance services, pension rooms and apartments are also available. PDMPC has branches in Hagna, located at Canupao, Hagna, Poblacion Ubay, Tinangnan, Tubigon, Danao, Panglao, Bohol. With its newest venture, PDMPC Gasoline Station, situated at Purok 5, Bohol District, Tagbilaran City. PDMPC offers free membership education seminar every Saturday, 1:30 p.m. at the main office, simultaneous in all branches. You can also take this seminar online. Just simply visit our website, www.bdmpc.yulasite.com. For more details, call or text 0925-586-9406 or 501-9720 and look for Ferdinand Calamba. Bohol Diocesan Multipurpose Cooperative. Services beyond five to services we give. DTX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500, kaya ang akong ugang nga, kayo yung BP, naayos sa DTX 500. Duha kapsul, buntag ko sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Aktibo, wujud kayo yung DTX 500. DTX 500. Mapalit sa mga butika. Ang DTX 500 mapalit sa Paz Pharmacy, Alturas Pharmacy, Joey Care o sa inyong suking butika. Iniisip mo bang mga mahal mo sa buhay na umaasa sa padala mo? Sagutan sa iyong mga problema, tanggap agad sa Cash Padala. RD Phone Shop, Cash Padala, ang kagabay mo at maaasahan.
RD Pawn Shop Cash Padala. Over 1,100 branches and partners ready to serve you nationwide. Alam niyo ba ang RD Pawn Shop ay 47 years na nagsiservisyo at ang may mataas na appraisal, may mababang cash padala rates, and libre kung magpapadala ka ng 100 pesos. Meron ding bills payment, load, forex or dollar exchange, insurance at iba pa. Saan ka pa? I-RD Pawn Shop mo na. Kasama mo hanggang sa magandang bukas. Enjoy FCB's Double Promotion 2024. Register for FCB Pay, FCB's mobile banking app at your nearest branch. Get a chance to win 5,000 pesos. Every month, 5 new users will be chosen to win 5,000 pesos cash prize each. And not only that, whenever you use FCB Pay to buy groceries, pay utility bills, and pay tuition fees, you will earn 2% cashback on all payment transactions with no minimum spend. Earn while you spend for your household needs. Use FCB Pay at over 50 accredited merchants and institutions Bohol-wide. What are you waiting for? Register for FCB Pay for a chance to win 5,000 pesos and earn 2% cashback on all your FCB Pay payment transactions with the FCB Pay Double Promotion. Promo period is from January 1 to December 31, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number R7BOH158 Series of 2023. See posters and print ads for details. Pag nasa DYRD ang friend mo forever, alas 6:35. Gipaminaw sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD Worldwide. Round Bohol Balita. Mga nag-unang balita gikan sa kalungsuran. Round Bohol Balita. Uman sa DYRD Tagbilaran. Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round Bohol Balita. Unang round sa itong Round Bohol Balita. Ito paminawang mga kasayuran gikan sa Tercero Distrito. Pinagi ni Bilyaco. Why not Deloso? Why not baby? Pasok! Iniutang hugbong sa mga operatiba sa drug enforcement uban sa mga sakop sa kwerpo sa kapulisan sa lungsod sa Dindorman ubo sa kamanduan sa pagtanguna ni Police Chief Lieutenant Chios sa Levin Puntaya ang parayon kini nga way hunong sa pagbugtaw ug pagbukod sa mga nalambig ug pagpayuhot sa giliring druga tulod sa EOR niini din na misangko kini sa pagtasigot sa suspitsado mga bandang alauna 12 sa buntag sa 27 buwan sa Enero tuig 2024 atol sa dipaygayon na transaksyon sa diyang may paygayon o bypass operasyon ang mga tinugyanan sa Drug Enforcement Unit inugran sa mga ginsakupan sa kapulisan sa maong lungsod ang maong bypass operasyon na umus kini sa koordinasyon na sa batan sa pudiya usa kini metodayon og transaksyon na batok sa suspitsado na naila sa pangalan na Wilson Olario e Bagsating 19 anyos ang panoidon na may undang og pagtuo sa pagka grade 11 na high school og lumunupyo sa Purok 2 barangay Maduan Norte ang maong suspitsado na palitan kini og usa ka gamay nga sachet nga gituhan nga sa nagpakarunghing noon na pusher buyer uban sa Mark Money na usa ka 1,000 kapisos o nabawian sinigikan sa iyang posisyon na laing 5 kadagmay sa shay na gituuhan niya po niya na shabu na disulod sa bagaw sa Pusporo nga Rizal. Ang pagkasikop sa mga suspitsado dito kini may tabo sa Purok Site barangay Kabantian lungsod sa Dindolman gibaba na nga ang gibug aton sa mga nasakmit nga dinili nga druga motumbang kini og 0.02 na gramos og ang street value o ang bilin niini nasakmit nga gituhang sabo mo kantidad kini ngadto sa 6,936 ka pisos atol sa pagkasikop sa maong suspitsado og mga nasakmit nga dinili nga druga o ang sudlan sa sasay o pagkiting na dagmay siyabo ni saksihan kini samtang itagsyon o inventaryo ang atong mga sakop sa operatiba o mga tinugyanan sa kapulisan sa lungsod sa Gendulman ni Barangay Kagawad Simeon Biro Jr. sa Barangay Kabantian sakop yapon sa lungsod sa Gendulman o kining inyong alagad isip media representante.
alang sa Round Bohol Balita. Nanukad live gikan diri sa tercero distrito sa Radyo Sarceni Radio. Why not Biloso ang friend mo forever. Padayon karon sa ato nga mga balita. Wagtuot at ubangag taliko nila ng mga ronda ron, no? Bypass operation. Kagi panghimo dito sa Lungsos Kandihay. Doon na po'y nasiko pinagi sa bypass operation dito. Dito sa lungsod daan sa mga nasangpit nga lungsod. Si The Barker Cell Remulador at Dopaminaon sa Nictaly. Cell, pasok! Dito sa lungsod sa Kandihay, nadakpan sa kapulisan sa lungsod sa Kandihay, inabagan sa Padilla 7 sa Bohol. Ang gidudahan nga tigpayot sa ginadili nga droga atol sa saka bypass operation dito sa Puro 4 sa Barangay Lungsudaan, lungsod sa Kandihay. Ang suspect na ilan sa kapulisan nga si Julian Morastil, 41 anyos minyo, lumulupyo sa Puro 7 sa Barangay Buenavista sa lungsod sa Ubay. Gibutyag sa kapulisan nga napalitan kini og sa kagamayng puto sa gito ang Cebu, kandidat sa 500 pesos o laing lima kagagbayang potos na pulos sa Badunay Sud. Dito ang Cebu ang nakuha sa kapulisan ikan sa posisyon sa suspek. Ibanabana nga motimbang sa 0.10 grams kandidat kapin sa 600 pesos nga ginadiling droga ang nasakmit sa kapulisan atol sa mga anti-legal drug operations nagisaksiyan sa duha ka mga barangay officials o kasakop sa media. Samtang dito sa lungsod sa Bilar, may responde ang kapulisan sa lungsod sa Bilar, man madawat ang tao kalabot sa usa ka lalaki nga nasigpatan nga illegal nga namutol o punoan sa lobby dito sa Sitio Mayana, Barangay Kansumbol sa lungsod sa Bilar. Nailan sa kapulisan ang mga lalaki nga si Fausto Oracion, 64 anyos nga taga Barangay Zamora Bilar, kinsa paingon ang takinimobiya sa mga kapit, bitbit ang chinso, pagkias ang mga lalaki pagpakita sa mga dokumento, gikan sa buatan sa Philippine Coconut Authority, kalabot sa gipangputol ni ining lubi, nga gibanaban ang mukabat nga to sa 102 ka board feet. Dokmang sumbong ang iandam na sa kapulisan sa Bilar, patok sa nadakpan nga chinso operator. Atong panimbaya, happy birthday ni Romeo Boyoy. Happy birthday ang ko. Ingon man, happy birthday ni Kuya Fred Sinahon o ni Kuya Ginny Boy Sarmiento. Alang sa itong mga balita, gikan sa kalungsuran, The Barker Cell Remulador, ang friend mo forever. Nagkasalamat sa lahat sa mga report. Nagkatulong sa itong oras, manghigal, alas 6.42 sa Gabuntago na. Padayon garon sa itong mga balita, nunot sa mga sunod-sunod ng mga bypass operations. Gibanaban ang musubra ng ato sa 6 milyon ka pesos ang nahipos, ang kantidad sa nahipos ng Cebu sukad sa Enero 1 hangtod nining adlawa. At dopamin ang detalye sa report, gikan ni Ern Pahayahay. Ern, pasok! Kapit na sa 6.2 milyones nga kantidad sa Cebu ang nasakmit sa nagkaday operasyon sa kapulisan sa pagkigbatok sa illegal nga drugas. Bisan pa man o wala pa matapos ng buwan sa Enero, ang datos nga gipagawa sa Bohol Police Provincial Office din kanayon nga may 34 ka operasyon ang gipahigayon sa kapulisan sa kalungsuran. Lakip ni sa syudad o nakasikop kini sila o 33 ka drug personality nga napasitaan na sab o kaso sa kalapasan sa pagpamaligya o paghupot sa illegal nga drugas. Ang operasyon gihimo ni itong Enero 1 hangtod sa Enero 21 base sa datos nining tuiga o nining buwan sa Enero din ni balor kining tanan og 6,242,204 pesos og mitimbang ato sa 911.3 gramos ang giingon nga shabu. Ang kapulisan sa probinsya may pasali karon sa publiko sa ilang sub-sub nga paggukod sa pagpanakop sa mga drugista o gipanawagan usab sa PNP ang publiko nga makigtambayayong nga to kanila aron sa inanay nga maundang ang mga tao nga nilambigit sa pagpayuhot o shabu.
Alang sa DYRD Patrol Balita, kininyong ilagad, Earn Payahay ang friend mo forever. Salamat Earn sa muang report. Oras sa DYRD Patrol Balita. Alas 6:43 na. Padayon sa atong mga kasayuran, hidangat sa Galyares Hospital ang back rider sa motorsiklo. Nausa ka buntis, human hapit sila Bangai sa delivery van sa lungsod sa Cortez. Detalye sa report, gikan ni Alerto June Gutierrez. June, go! Naidangat rin ito ang Galyares Hospital ang usa ka back rider sa usa ka motorsiklo nga usa ka buntis, hapit human kini hapit mabanggai sa usa ka delivery van sa lungsod sa Cortez. Ang back rider gipaila nga si Kristen Torigusa Higpit, 35 anyos, lumad nga taga barangay Lapas sa lungsod sa Cortez. Sa tuwa nga paginabi sa iyang abana nga matupa nga kini si Kristen sakay padong unta kini sila padong sa panabang kay managkot. Og pag-abot pa dito hapit unta sila maabot sa may panabang wa lang nga damang na usa ka delivery van nga nagasigsag. Ang ilang nahitagbo, may nuda nga kisirbatuan kini sa iyang bana nga si Macario Higpit Junior. Og pag-salbato pa sa motor, brad nakurat ang driver sa delivery truck og hindong nanon sa ilang linya. May nuda nga tungod sa kahadlok sa bana nga mabanggaan sila, ilang gipadaplin ang iyang motorsiklo. Wa noon sila mabanggai apat ang iyang asawa nga usa ka buntis, misaka ang presyo sa iyang asawa may nundan nga nakaano na tumba kini sila. O gidalig hatod diri sa tonggal sa ospital kini si Kristen Berigusa may nundan nga sa iyang pag tungos iyang kahadlok nga hapit mabanggai ang ilang gisakyan nga motorsiklo nga imbes nga 6 man ang iyang buntis paraghayan nga naay diferensya karon na agagabi ang iyang ibuntis mauna nga piting sukuha sa bana nga kato si bana kaning si Maska Marcario Higpit nga katong delivery truck nga tunay pa kuno sa banatad nga may tagratoy kuno wa kuno ni mahulong o nang iyang description sa delivery truck kaya ikwintro dakoon nga delivery truck na nay repeating nga puha sa palibot may inundan nga iya kaning susihon kaya naa may mga delivery truck nga nag-standby sa kanga Cortez. Ang ano kuno po nga musibat kay tungod sa kukurat nga wa sila magai tungod lagi sa iyang asawa nga buntis si Misaka noon nga presyon sa iyang asawa. Presyon oh, sa dugo sa iyang asawa. Sa ato pa, pa nakapadaplin sila wa kay ngon pingisan wa po no. Natumba ang iyang asawa kay Misaka ang dugo. Oh, presyon ang dugo saka kay tungod lagi sa banda ko kay kuno nang ban na tutunga di sa bana nga iya gin taong kunong gidikay kay aron di sila mabanggaan at tungod sa kurat sa iyang asawa may nakaingon na murag nay initabo nga murag imbis nga di pa sa mga anak karong buwan na kay 6 man pa yang buntis murag nanay murag mao gi kuan sa tuwa mga doktor karon sa nangyari nga medyo delikado na nga ang kato noong driver sa bana nawagan ang bana nga imbis ikaw pa kuno siya pa kuno gisubutuan kay murag nakatog kaning driver sa minivan hapit dito na noon hapit sila mabangga eh na sirip na noon sa gibiyaan kining mga biktima. Mas mayo to ito o kuang ganang na ay agatong kuang si Rombasig nakatagpilaw to dyan nakakurat ba? Mawag ito yung kuang ganyan nakita mo kuno ni Maskar Macario ang katong baby si Manila nga pagsalbato sa motor brad na kurat dito na himpunta riya sa ilang linya. Wapo yung plate number wapo ang plate number wapo makuha bro? Wa mo ko na makuha pan ma iyan ko nung susiyon ro kay brag nakabantay ko nung mini minivan nga delivery nga ana magstandby ana ko nung das kangad di ba ka pare ang iyang pito bro basig parehag pito anong parehag taw na ibang motor bitaw parehag pito barko nga makapakurat po ang katong ko andra katong ordinaryo ra kuno sa bato patungon ko nung nakurat ang driver kay nakatugo na to kan okay layo pa kuno ra kasi sigsigsag mato iyang ipipit iyang motoskilid kaya di mas hul di sila mahagbong sa soldering pag doon na nun kasi patuan niya kaya bala magpraglain ba ang iyan sa gusto nga masipi ang driver sa mini, delivery truck o sa mo to magsugat sila silbi or nagsugat kay kina sila magkiayo pudo mo to managkot nakatupong baan sa babaw pudo pud mo ambog bro aduna na pangutan na bro kon kumusta unsa kay update kuno sa 4 anyos ba tong bata gipaak og ugahipon nga has yes ba pasalamat ta ro dako kay pasalamat ang Amerikanan og tanan sa Ginoo kay milagro ra
naka-recover na ang bata. Gani ato ang gisusigid na gahapon sa utog ga pagkagabi na ang bata normal mura na hing kauna naging nagpapay-papay para ito mga naing tanaw niya na murag luwas na ang bata mapagkaroon na nangapanay sa ito ang pediatric. 4 anyos mo ito no? 4 anyos ang batang babae ni nga taga Santa Cruz, Baclayon. Baclayon. Yan ka ito na igipaakag banakon niya giimna niya ilimnong makahubog una usa siya meres hospital. Kumusta man? Yes, itong taga Bintig si Husoy Luis Husoy na taga Bintig kagahapon nanawag na ko ang ihang asawa og nang pasalamat og uno sa tuwa nga kuan kay ato puntong giasisan kay hinggawas na kagahapon adlaw sa hapon. Okay, sige bro. Gika lang din matangan sa Galdiari sa hospital si Lerto Sucuseres ang pwed mo forever. Ginabate, hindi po kambahin sa itong Round Buhol Balita. Round Buhol Balita. Mga nag-unang balita gikan sa kalungsuran. Round Buhol Balita. Uban sa DYRD Tagbilaran, Radyo Hagna 100.9 o sa Radyo Obay 95.9. Round Buhol Balita. Hagna sa DYRD alang sa inyong kasayun o kasayuran sa istasyon nga Friend Mo Forever. Alas 6:49 na. Gipaminaw sa mga bulanon sa tibuok kalibutan. DYRD Worldwide. Atong tibayaon ng mga nag-birthday karong adlawa. Belated happy birthday day kagahapon po ni Louie Tabuno Bansag, no? Na nagsaulog siya ng adlong natawhan kagahapong adlawa. Sa mga nag-birthday karong diya sa lungsod sa Alborquerque, si Teohina Daguldol, Lolita Sumatra Malimot, Policarpo Nesperos Fuerzas, Antonia Banda Iyo, og Alfonso Handog Anislag. Kaninyong tanan, happy birthday! Wahoo! Happy birthday! May pagpamati usab ni Arturo Goloso Gasta Sr. Dodong Jet Romanilio Sridulia, Aida Almidilia, Doris Kaluyong, Ma'am Dorica Goko, good morning. Og lakip na usab, mayong pagpamati ni Sir Marcelo Bigunte, usani ka retiradong kawani sa Division of Bohol, no, or sa DepEd. Good morning, Sir Marcelo Bigunte diha sa Antiquera. Lakip na usa mayong pagpamati ni Brad Lou Araneta diha sa Katarman Dawis, no. Good morning ni Konsyal Mayor Eboho, ng Mambiti Eboho diha sa Mayakaba, ni Brade Michael Eboho po diha sa sa Dawis, no. Evangeline Libot Inas, Joy, Sister Joy, Dano Bagao, good morning diha sa Batuan. Mahel Glenn, Kiwag Aranton, good morning. Philip Martin, Chato Globasa, good morning. Ingo manusab ni Aisa Opos, Bustamante. Ma'am Ems Rikina, Leo Rikina. O sa taga Kind Heart, no? Good morning, Kind Heart, ni Ma'am Inday Bonitis sa Hazel Bulaluan. Reverend Father James Darunday sa iyong programang Baon sa Kagawasan. Good morning sa taga Sticky Diner, no? De sa Dan Borja at Bangsa Solidad Suite. Ni Fulgencio Gango, shout out ni Paul Gango sa Puro 4, Poblasyon 1. Josephine Lumaad Tabuno, Ma'am Grace Mendez. Lynn Adalim Namalata Chan sa Australia. Victor Lacosta. Mayong buntag, Sir Atoy, Ustanang Suki sa DYRD, Timbaya ko, Auntie Titing og sa Tibuok, Romanilios, Istumata og Mendez Family sa Muto Sur og Norte sa Luon. Salamat kayo. God bless. Ni Sir Francis Antonio diha sa New York. Good morning nimo diha, Sir. Di malimot si Sir Francis Antonio sa pagtimbaya sa iyang mga suod o mga kuan diha sa Dawis, no, sa mga Lucaliano Gumigiano family. Ni Bro Danny Abiliana Descogon, good morning. Ni Konsehal Batsoy Alba, no, diha sa Poblasyon 2. Ni Konsehal Paul Pahang di Sumansa sa Bosite Sanchez. Dani Janet Lim Villarrojo, Maomas, okay, Ranz Lahera sa Kabilaw, Loon, Guno Tabigi, Mary Grace, Lisa O'Hara, O'Ehina Rehidor, Percy Ali Laway, good morning. Lelia Budlong, Romulo Inilan Byron, og si GB San, no, good morning.
Nora Minyon, Edgar Lamdagan, Habitat Bool, Arn Ratso Lungay, Attorney, good morning. Sir Arnold Lungay, no? Ito sa gawas. Nora Minyon, og sa tanan na minaw, nagtibaya siya. Glenn Lumothang Castro Estose, Alice Bansag, Ninyo Franco, Madge, good morning. Gilbert Lakenta, Iram Fee, Fee Inting Badyang Aying, good morning. Romeo Pugoy Enhente, atong ka-batchmate na sa Mater Dei College, no? Ka-schoolmate na to, no? Salamat kayo og mayong pagpamati. Juan Paulo Herrera, Madiluod Henita, Gaga Rosales, good morning Asterio Doy Sabas. Nagtibaya ni Vice Mayor Adan Samar og sa iya og belated happy birthday Kinley Doy Sabas. Luisa Dumanig Panya og Albert IB Anore Morhia, Nora Namo Kalamba, Nancy Labuga Buloron diya sa Dao, Queenie Sekenya, Macloy Ponte, Helen Salagoste Maestra, og daghan pang uban. Salamat kayo. Itong oras manghigal, alas 6:54 na. Uy, Balinay, DYRD kanunay. Maayong balita! Gipadayon sa H Resort The Coral Cliff ang special room rate alang sa mga bulanon. 3,999 pesos lang sa Class A ug nindot kaayo nga resort. Magpalaintabay, kapamilya, kapuso ug mga barkada. Adto ta sa Pangkangan, Kalapi, Bohol. Bag-o nga Class A resort ang H Resort The Coral Cliff. Gipadayon pa ang 3,999 pesos discounted room rate alang sa mga bulanon. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Adi ka pa sa kape? Okay lang yan. Dahil ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay may pinagsama-samang sangkap ng native purple corn, mixed herbs at arabica. Masustansyang sangkap at sarap na talaga namang babalik-balikan mo. EXL Coffee Mix 17-in-1. Nutrisyong sarap sa paborito mong kape. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 ay mabibili na sa mga drugstores at pharmacies, Lazada at Shopee. EXL Makabuhay Plus. Health and wellness for God's glory. Excellent health, excellent life sa EXL Lamar. Makabuhay. Holy Name University Medical Center is mighty proud to announce its dynamic personnel and state-of-the-art equipment and facilities, a medical institution that is seen to boost and make a difference in the province of Bohol's healthcare needs. The Holy Name Medical Center's 24-hour ambulance service is competently responsive to your emergency calls under our well-trained personnel to initially provide the right ambulatory care management. The Holy Name University Medical Center is located within the premises of Holy Name University Dampas Campus, Dagbilaran City. Is strategically built on a peaceful and quiet place where physical healing and recovery is conducive. For information, please call 501-9946 or 501-9947. Holy Name University Medical Center, one with the word in healing the world. Kapag umatake ang rheumat arthritis. Oh! Ipaulin niyo may tagad yan! Dahil walang aw sa paw. Para mas mahimping ang tulog, ipaulin naman agad yan. Dahil walang aw sa paw. Pagkatapos ng trabaho, paulin naman agad yan. Dahil walang aw sa paw. Unahan ang kirot, magpahid na ng paw. Dahil walang aw sa paw. For better life. Common causes of water leaks: corrosion, accidental striking of the water line during construction, leaky toilet, leaky water faucet. If your tap is dripping one drop per second, it could waste approximately 19 liters of water per day. Richly can provide water leak detection by using the water leak detection instrument. If the leak is located within your area of responsibility, then you need to call an experienced plumber or call Richly Water for assistance. Water is life. Save it. A reminder from Richly Water. More water, more life. Marhay na aga, mga kasangga. This is Ian Veneracion. Natikman nyo na ba ang paboritong kape na Mark Cafe 5-in-1 Plus 1 Coffee Mix? Kung hindi pa, pwede nyo rin itong ma-avail sa JMR Marketing Online Shop sa Shopee, Lazada, Basta Mark Cafe,
Ang sarap ng natural. Shop now! Ang sarap ng natural pag Mark Cafe! Kung ikaw nangita og barato nga construction, hardware, electrical, and plumbing materials, adto na ta sa Kogon Commercial sa CPG North Avenue, Tagbilaran City. Matawagan sa 501-0483 or 411-1768. Aduna sad sila'y mga branches. Kogon Commercial, Pamaong, Kogon Commercial, Builderol, and Limson's Hardware at the Integrated Bus Terminal para sa barato nga construction, hardware, electrical, and plumbing na kinahanglan. Kogon Commercial ang atong kadulngan. Ako di ay si Mark, user sa Immuni Plus more than 1 year. Sukad nga na Immuni Plus, gisawayan na ako palit. Pag-asa siya mapalit. Kaya sa permiro pag-inom, maayo man siya mo nung nagsigisigin na yung inom sa Immuni Plus. Maglayan imong pamati, maglayan imong tutunlan. Mag-inom na kang Immuni Plus, okay na dayon. Huwa na dayon siya. Ako dyan ang girecommend nila nga sulayin niyang Immuni Plus kay maayo dyan siya kayo. Katong wala pa maka-inom sa nakasulay sa Immuni Plus, sulayin ninyo kay grabe ka epektibo ang ingredients, natural tanan, sayon ra kay imnon. Pwede ra dayon mo kisio ng kilid, human inom ra dayon, sayon ra kayo. Diretso ra dayon inom, di nakakinahanglan, mangita pa ka og tubig, gugun sa panadiha. Dali ra kayo imnon ang Immuni Plus. Immuni Plus, wellness every day. Plus traditional herbal drink with proper diet and exercise. Seafoods pa more. Lamian nga mga seafoods sa STK. Mga seafoods gikan sa Jensen, sama sa bihod, bagaybay, inyo nang matilawan. Diha sa inyong mga birthday parties ug bisan unsang okasyon. Book na karon sa STK Catering Service or sa ilang fully air-conditioned function room. Paigo sa 100 packs sa STK Diner at bang sa Solidad Suites. Uglaing STK sa Puok Pantalan. STK, suba, tuwa, kilaw, ipanabi sa kalami. Adunatay... adunay butang nga giuli dinhi nato mga higala usa ka pitaka ni no. Why sud no ni nga kwarta? Why sud nga kwarta napalganin atong Enero 25. Ang finder ani o nakakita mao si Renard Lumunson, 14 anyos nga taga-tutulan Dawis. Diha ko na niya makita ini sa ikatutu bitong dako nga tulay das Dawis dala sa tutulan. Mga alas 7 ang takna sa buntag direk sa kalsada ni. Ang tagian ining maong na asoy nga pitaka sir og nakadungog karon og kisay mga silingan nakadungog. Ang tagian ni mao si Army retired Roselier Pipanya Matalinis. Kini nga apelyido ang Matalinis mura man ning taga Marabilis Dawis. Dunay daghan ani mga IDs no, dunay sa BDO, dunay driver's license og uban pa. Palihog lang sa pag-claim dinhi sa tuang sibianan sira. Kining maong pitaka nga giuli, kining imo pitaka nga giuli ni Renard Lumunson. Why kwarta nga sud ani? Unya mayo pod nga pag paminaw ni o may pagpamati pod ni Bikay ko Rebecca Bolanyo, Aida Gutierrez Montero, Amado Clemenia, Christian Ariel Fementera, good morning. Lisa Ocharon Gutierrez, good morning. Toper Ruiz, good morning. Dia sa Dao. Cecilio Coraya, good morning. Mambete Humawid, good morning. Oga ni Sir Herman Makiling, good morning. Diha sa Lindaville. So, kini si Atoy Kosap, mga higala. Ang friend mo forever, mudapit ka na itong tanan sa pagpaminaw sa labing labas ng mga balita sa alas 7. Salamat sa Diyos. Kaaso-aso ng mga balita. Dinhi lang sa Patrol Balita.